Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Ika ni Tuhanay, ikaw karon din Carmina? Nagtuo kang ikaw ray akong makontak? Uy, nasayop ka, Puldo. Kay daghan kong mga tao nga mahimo na kong kontakon. Wa ko magsalig nimo. Mao nga kung dili ka gustong mamatay, ibutang ka ng imong pistola. Pagdali! Di! Ang iyong tula ang ibutang. Nakailagan ako Carmina. Manablahay ko. Andam kong makikamatay ni mo bisan unsang orasa. Mambuhi ilas dani. Aron way mo banaw nga dugo din eh. Buhi siya! Saman! Di na mo buhian? Ha? Sige! Puldo! Dani. Sige! Mutira ka? O sige! Aron unang mamatay kini babayhana! Carmina! Daan pa yun ko! Nabuang ka na yun? Nagpada ka din ng babayhana? Nagtuog yun na ikang makagusto ni Nimo? Uy, simba ko! Labangon og 118 ka loud! Kabatig naong ni mong tigwa nga ka? Unya magustuhan kang Daniela? Tadaw! Di mo kong gisawan, ha? Dili na saway! Maunay tinuod! Patigog na! Og tiguwang! Inawayon kang utong tiguang! Pero gwapa! O sige! Sige! Sige po sila ko! Po sila ko aron unang maigo kinis Daniela! Puldo, sige! Ayaw ka, hadlok! Nabuang ka! Dili kay sapayan ang mamatay. Masiguro ko lang usab nga mamatay si Carmina! Ayaw pitar ako po! Ayaw pasakitin si Dani, ha? Ayaw lagi pagsigig tiyon-tiyon niya! Diya ka lang! Ayaw pagsunod na mo, ha? Kaya kundi, patsun ko kinibayana. Dali, trip! Puldo! Kaloy! Kaloy, ikaw na'y bahala niya, ha? Siguraduha nga dili makasunod na mo ni Dani ka na to, hana! Yes, ma'am! Ayaw! Ayaw niyo kuyura si Dani! Carmina! Puldo, tabagi ko! Pagdali! Dire! Kini makapalit na kita gikan din, eh! Pagdali! Kubok! Puldo! Nagpanawag kong panabang si Dani na ko. Iya kong gisampit. Nakagusto gitsin ako. Di may mong madasan ni Carmina. Alaga! Nasa sa mong mata. Nagtiyaw sa kunin mo. Kung di ka gusto matablat ang duha, pahawa sa kong atubangan. Sama ko, buwang! Ang akong Dani. Ginabawa na! Animal! Nagkapinusilay na sa taas! Pagdali ka mo! Isod na kinibabayan na sa sakinan! Dali! Puri ito! Puri ito nito! Doon lang ta sa area, sir. Wa pa ba manawag og balik ang kidnapper? Wa pagyapon. Ikulbaan ako maayo. Relax lang, sir. Everything is under control. Buhata lang as per instruction. Ay kalimot sa imong signal, sir. Aron, masayod mi kung kanus ami angay mo take over. I won't. Niya na ta, sir. Kinahanglan magmalampuson ka mo. Ning operasyon ninyo karon. We will do our best, sir. Manawag ko. Diretso na sa area og pabuta nga moabot ang suspitsado. We will keep our eyes on you. Dam, si Kaloy, di ba to balikon? Dili na! Huwag kita makasiguro kung buhi pa ba siya. Mag-usik na ta sa atong oras kung mubalik pa ta. Paspasin pa ninyo ang pagpadagan ni sakinan. Nagpaabot na ka na to ang minilyon nga salapi. Dili ko magmalampusan sa iyong buhaton, Carmina. Ikaw ba? Ganina pag yung kada. Marikaragod. Marika! Ha? Paminaw. Akong buhok!
Makuha ko ang 10 million pesos karong gabi una. Ipaniguro ko kanimo, Dani. Pero ikaw, dili kanila makuha. Kay mamatay ka na! 30 minutos na kong nagbarog-barog din eh. Pero wa pag yo'y timailhan, ngani anas Carmina. Buset, muto nga pagkato siya. Let's say, ayaw yun og pabuang-buang namo, Carmina. Kay sigurduon ko yun, galutuson sa ka, hantod nas impyerno. Hello, Carmina. Ikaw na ba kining nanawag? Hain ka na. Hain as Daniela. Oh, Dani! Dani, unsay lang gibuhat mo? Dani! Naa ka na ba sa dapit nga atong gikasabutan? Kaganiya pa. Kamo, hain na kamo. Duol na. Milapas ka na sa oras nga itong gikasabutan, Carmina. Oh, pasensya ka na. Ikaw ang may toyo nako, mao nga kalma lang. Hinumdumi nga ako'y nagkupot sa imong rayna. Ayaw yun siyang pasakiti. Aw, dili. Kung mutuman ka lang sa atong sabot. Nawa kay laing kauban og labaw nang way presensya sa mga pulis. Wa. Maayo kung mao ka na. Pabuta. Nanami sa imong duol. Hello? Hello? Carmina? Hello? Shit. Iyan ang gi-off. Misamot ang kakulba nga kong gibati. Usaw naman lang kung makabantay siya nga may mga pulis di ay sa palibot ni Napita. Boy, shit. Tingalig unsay ilang buhaton kang Dani. Pero no, kinahanglan nga mo salay ko sa kapulisan. Nasayod na sila sa angayan nilang buhaton. Everything is gonna be alright. O gumaro niya ini. Maangkon ko na pag-usab si Dani. Dili na niya siya makabalibad pa sa kung taniyag niya nga kasal. Kanako kagihapon pauli, Dani. Ako ang palarang mananaog. Kita ko kay si Daddy din eh. Sa ako na'y matangan. Nagbarog na siya sa tunga-tunga sa hawan. Ug nagpanglingi. Mausa na kauras nga nagbarog siya diha. Nakasiguro kong kapoy na siya. Hinaot pa ang ta nga... Oh, van? May van nga nagpaingon din eh. Walay lain. Wala ka na ang gisakyan nila ni Carmina. Kilala magbinantayon ko. Di ba mo may daot ang may tabo ni Dani? Mao na ba ding napita, madam? May lalaki kong nakita nga nagbarog sa unahan. Oh, mao na kini. Oh. Oh, sige. Dinilang kutob ang sakyanan. Ipakanaog na ninyo ka ng babayhana. Kopti ninyo og tarong anon dili makabuhi. Buhi iko! Buhi iko! Agay! Mga tubangan na Iman! agay! Isog ka lang gihapon, ha? Ayaw ninyo siya ipagawas ng dayon! Ano man, ma'am? Dinera ka na siya sa sul sa sakyanan! Pero, baylo magana to ni Siyas Kwarta, madam. Kanaog! Ako ra. Oh, ikaw ra! Og pakikitai ka ng lalaki nga imo nakita. Ingna siya nga ni asasod ning sakyanan si Daniela. Kuhaon nimo og una ang kwarta sa dili pa nato ihatag kaniyas Daniela. Nakasabot? Kon, dili, madam. Ingna nga atong patyon. Sige. Ayaw isira aron makita ni Jaime kung ipakita ko niya ang naong ni babayhana. Kung makuha mo na unya ang kwarta, balik na yun aron makasibat na kita og mahagbong tanis pangpang ning bayhana aron mamatay.
there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!